everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Kinalamatan-aw na ko ang sod ining sobre nga dunay nga ni Alejandro. Dili! Animal! Dili! Amo gyapon kining pictures ni Franco nga nag-kiss. Panuway! Gibutangan pagyud sa nga ni Alejandro sa taas sa sobre aron adto ni niya paingon. Dili ni mahimo. Kinahanglan dili gyud makalahos kini ni Alejandro. Kining mga pictures na mo ni Franco nga nag-kiss. Panuway! Panuway! May naniid gyud sa among lakaw. O kinahanglan madakpan kini sa taho ni Franco. Sir, what's up? Franco, may gipadaan na sad nga mga pictures diri sa bahay ang atong kaaway. O gibutangan na gyud ni pangan ni Alejandro. Kung mao na, kinahanglan pangitaan ni mo ning daan o rason. Kung makalusot ni Alejandro. Dili na ko makahatag og rason kung makita ni Alejandro nga nag-kiss ta sa picture. Nagkis gyapon ta sa picture na iyang gipadagan. Oh! Kapadway, gusto na gyud tag-ipon gara ng panawaya na. Usa, kinahanglan ato si Mailan. Mulakaw ko. Ina ang imong gipapaniid nga mulakaw ko. Ako unang i-check si Alejandro kung wa ba siya nadawat ka mga sobre. Suwat. Oh, nakadawat na ka sa mga bills o mga suwat? Na ang bills. Gaya to di siya ganina. Ha? Si Shane ang misodin, he? Oh, Unsay ang gisulti nimo? wa. Igol nang gihatod ang mga sobre sa bills. Mao ba? Ako lang unya nang i-check. Mulakaw ka? Oo, Alejandro. Mulakaw ko kadiyot. Pero mabalik na dayon ko, Alejandro. Miko, may migawa sa gate. Sakyanan ni Ma'am Julia. Ayaw ka balay ka. Huwag ko riha karon. Misunod na ang nagmotor sa sakyanan ni Ma'am Julia. O wa tilabot atong tawhana? Wa, kuy taong nga gipasunod ni Ma'am Julia. Kun mauna, iyang tigpaniid ang misunod niya? Aron maniid di mo? Na, posible. Manayaw ka balay ka. Fans ta sa ilang mga liyo. Franco, may gawas na ko sa bay. Og may nagsunod na ako. Si Helmet, Pink, mauna ang maniid sa tao na nagsusunod. wa pa ko'y nabantayan nga tao nga nagsunod na ako. Gawas ining naka-pink. Nato parang tao. Sige lang. Layo lang si Mulakaw. Bantay kung doon na ba'y laing magmotor ka masunod din mo. Bisan, katulo lang ka muliko o kasada. So, muliko ko og katulo? Oh, Oh, Shane, may tuyo ka? Wa. Ganahan ako makipanding nimo. Oh, banding? Gusto kang magpiknik ta sa gawas? Maayo kinakahuna-una ka, ana. Sige. Ugma, magpiknik ta sa gawas. Okay. Manang, Oy, nagabian lagi mo dong. huwag yapon may nakuha sa Mulakaw. Mao ba? Hain mas mam na rin. Doon na sa luyo. May pahuway na. Ikapoy siya sa Mulakaw. Uy, Gusto na nag-text? Oh, Lando, naunsa ka? Mura ka magnakakitag abatan ng imong cellphone. Manang, may nag-text na ko. Usa may gitext?
Ngano ka, Lando, oy? Unsay gi-text nimo? Manang, basa ha. Hinaya lang. Arebe, kung gusto mong maibaw sa nahitabo ni Helena, si Julia ang panit from Concerned Citizen. Hala ka, Lando. Unsa gud ni nga text? Manang, kinsa maka ni nag-text na ko? Kinsa man ni si Concerned Citizen, oy, isave na nga number, Lando. Ako nito bakit? Mitubag si Lando. Kinsaman ka. Ay, dili mahimong makailas Lando na ako. Kinahanglan magtuo siya. Nga usan ako ka concerned citizen. Oh, Miko? Nagmata pa di ay ka? Unsay sunod mong buhaton? Kinahanglan mahibaw na si Papa sa kabuang siyang asawa. Aha. Kinahanglan buwagan na ni Papa Alejandro ang mabudhiun niyang asawa. Unsay buhaton nimo? Nagpadaan ko og mga pictures para kang Sir Alejandro. Murag, wa ni epek sa akong tanaw. Kay hayag man gihapon ang naong ni Ma'am Julia nga musuod gawas sa bahay. Unsay buhaton nimo? Hatagan siya sa mensahe nga dili mapugna ni Ma'am Julia. Papa? Alam na pamahaw sa gawa sa bahay? Seryoso gid ka sa imong gusto nga banding? Yes, Papa. Nahibaw ko nga. Dako kong pagkuwang nimo, isip imong anak. O gusto ko mamawi. Okay. Jane, niya ka. Mayo kay ni Aka, Mama. At ito mamahaw sa gawas na. Magbanding ng pamilya. Ha? Lando, ay dili, tabangir ako pahilunas mga pagkaon sa misa sa gawa sa bahay. Unsa? Kinsa may mangaon sa gawas? Sila si Ma'am Julia o Sir Alejandro, uban ni Shane, magbanding ko noong pamilya. Unsa? Maon na. Dali do, tabangi ko pahiluna, be. Manang, kinahanglan nga bantayan nato si Sir Alejandro. Oo, uy. Naaman ta inig kaon nila. Aron makita gyud nato nga parehas o kanon si Ma'am Julia o si Sir Alejandro. Ay nya, isunod na lang niya anak ko na usa ka sudan diri ha. Kinahanglan bantayan yun ako si Sir Alejandro. Oh. Uy, si Concerned Citizen mo May message siya. Unsay panghitabo diha? Si. Akong i-text niya ang banding sa pamilya. Mao na kini makabuang ni mo, Ma'am Julia. Oh, may reply na si Lando. Nagbanding si gawas si Sir Alejandro, Ma'am Julia ug Shane. Breakfast. Perfect. Hasulon ko ng kriminal ug utok. Kanindot unta. Kun mo o kini atong buhaton pirmi, Alejandro. Shane. Nag-agad ako ninyo. Gusto ko nga mahimot ang close, tulo. Oh, Nganong karon pa man ta makahuna-huna ini? Importante sa pamilya nga magbanding. kamo ang mga lagsi kog lawas. Kamo ang angin nga magplano ini. Ay, kaon pa, Alejandro. Tubig ka, sir. Palihog man ang. Pain naman ang inahan ni Helena. Sayo siya milakaw, sir. Kaya tuon siya. Oh, Maayo na gyud nga mitunga ka ng inahan ni Helena dinhi. Aron siya na mismo ang magkugi og pangita ni Helena. Nay, nag-chat ni mo, Papa? Mahimo ba ako'y mutan-aw, Alejandro? no. Ako na. Ha? Kinsa man na? Bago kini nang friend request na ko, ako nang gi-accept ang iyang
friend request. Kinsa siya? Si concerned citizen. Ayaw pa ta kag-accept ang friend's request. Oy, Alejandro! Human na, na-accept na. Ay, daghan na ra bang mga binuang karon sa Facebook? Daghan kay mga scammer karong panahon na. Uy, Oh, unsa man na? may gisensya ka picture. Ha? Unsa nga picture? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.